Maayong adlaw mga bay, kumusta na usab kamo? Manghinaot ako nga na kamo sa kapiskay sa panglawas. Kay mao kanay pinakaimportante sa tanan mga bay kaysa kwarta. Kay matud pa sa panultihon mga bay, ang health is wealth. Disyembre na pod mga bay, medyo bugnaw na ang panahon, labi na diri sa California sa USA. Hapit na ang winter, lami na sigig higop og sabaw mga bay. Maong ang lutoon nato karong adlaw mga bay, usa sa paboritong sabaw sa mga Bisaya, ang basoy. Dili na ta magdugay mga bay, ato nang sugdan pagluto ang atong sabaw. Apan sa dili pa, ato usang ilantad ang atong mga recados. Kani di ang pork meat mga bay, naara na ninyo unsa nga part sa baboy inyong gamiton. Kining akong gigamit mga bay, pork shoulder ni siya. Pwede sad mo gamit og pork belly. Ang importante mga bay, naa siya tambok kay mao na siya magdaog lami sa basoy. Unang buhato nato mga bay, atong pagawason ang mantika sa baboy hangtod nga mo light brown siya. Inig light brown na sa tambok mga bay, ato na ni siyang haonon, atong isit aside lang usa. Karon ato nang gisalon ang atong bumbay, luya ug ahos mga bay. Ako mga bay, basta sabaw ang akong lutoon, akong ipaulahi og gisal ang garlic para di masunog aron walay pait nga lasa ang ato ang sabaw. Kung kabantay mo mga bay, fresh cooking oil ang akong gigamit paggisal sa mga spices, dili ang mantika sa baboy. Kay diri magud mga bay, dili na kayo presko ang karne sa baboy na nailain nga lami or baho or lasa. So since sabaw ang atong giluto mga bay, atong likayan nga nailangsa ang sabaw. Ato nang isunod og lunod ang karne sa baboy mga bay. Dayon ato sad butangan og usa ka kutsarita nga paminta. Atong ukayon, dayon atong is-simmer for 3 minutes. After 3 minutes, atong ukayon og utro, unya ato dayong ilunod ang atong gipa-brown nga tambok mga bay.
Okay lang mga bay, unya ato na dayong butangan og 2 ka kutsara nga soy sauce. Unya atong ukayon og balik para ma-evenly distributed ang atong soy sauce. Inig kahuman ato na pud siya i-simmer for another 3 minutes mga bay. After 3 minutes, ato nang bubuan og 1 ka litro nga tubig mga bay. Gamay lang usa nga tubig ang atong ibutang mga bay, kay para rani sa paglata sa pork. Unya moad ta og tubig para sa sabaw na gyud. Ato lang ni pabukalon mga bay. Bukal na ato nang ilunod ang atong pork blood. Kanang mga tibug-ol nga dugo mga bay ako nang gituyo. Atong takuban unya atong pabukalon og utro for 10 minutes mga bay. Bukal na mga bay, ato nang ilunod ang ato ang tanglad, siling pangsigang, atsal, ug kaning gahi nga parte sa sibuyas. Atong takuban og balik dayon atong i-simmer for another 5 minutes on medium heat mga bay. Inikahuman sa 5 minutes luto na ang karne sa baboy ug ang pork blood. Unya ni reduce na pud ang atuang sabaw mga bay. This time mga bay, mo puno na ta og butang og tubig para sa sabaw na gyud. Nara ninyo mga bay unsa kadaghan nga tubig inyong ibutang. Ato lang ning pabukalon para mabutang na nato ang ubang mga lamas mga bay. Nibukal na ato nang ilunod ang atong hiniwa nga sayote ug ang hard part sa pichay. Take note mga bay, kanidi ay sayote unya ra ninyo ilunod inig kaluto na sa karne aron dili ma-overcook o malata ang sayote mga bay. Inikahuman ato na dayong timplahan sa asin o paminta mga bay. Ato lang ni siya i-simmer for about 3 to 5 minutes mga bay or hantod nga muhumok ang sayote.
Luto ng sayuti mga bay. Final step na ta mga bay. Ato nang ilunod ang atong dahon sa sibuyas, say basil or humutan diha sa tuwa sa buhol, ug ang kining gihiwa nga pichay aron maghukad na dayon ta kay lami na kayo ihigop og sabaw mga bay. Presenting mga bay ang ato ang basoy. Kung nagustuhan ninyo mga bay ang atong giluto karong adlaw, palihog ko og share. Unya pinduta po na diha ang like ug subscribe button aron ma-notify mo inig upload nako sa sunod nga video. Hangtod sa sunod video pohon, kinigihapon ang inyong bisdak nga bay by ni Boy Anyana. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw og amping tang fruit mga bay.